Lapu-Lapu City Coastal Road ug ang katukuran sa 4th Cebu-Mactan Bridge wa malakip sa natuki nga mga proyekto atol sa pagtambong ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa Regional Development Council meeting nga gipahigayon sa Ecotech Center sa Lahug, Cebu City niadtung Enero 30. Matud ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong-Chan na lakipunta kini sa agenda apan tungod sa kaapiki sa schedule sa presidente nunod sa upat ka mga kalihukan dinhi sa Sugbo nga iyang gitambungan niadtong higayuna, hinungdan nga duha lang ka mga major projects sa Central Visayas ang natuki. Hinuon matud ni Chan, nakahigayon na siya pagpakig-istorya sa presidente pagkahuman yud sa inauguration sa alternate runway sa Mactan Cebu International Airport sa maog gihapong adlaw. Ug dinhi nahangyo niya ang presidente nga unta matabangan ang dakbayan nga masugdan na dayon kini ilabi na ang Lapu-Lapu City Coastal Road. Ang 3.7 kilometers nga coastal road mutadlas gikan sa Barangay Paho paingon sa Barangay Ibo. Gikatakdang unta kining sugdan niadtong last quarter sa tuig 2024 apan naangan-angan ang construction niini nunod sa kadaghang rekisito nga gipangita sa DNR nga gikinahanglang makomply. Naka-chance kimi istorya niya. Dito siya explain na mauna. We will expedite this.